guys, mga on daytan nyo guys samtang mag istorya tag ni Honggo ba no. So ang atong pamahaw karon, I mean paniudtog pamahaw na no. Kuan kining mga sagbot ba, di ba? So healthy lifestyle ta guys atong sunoning style ani mga hapon. Kay niwang kay property mga abtika guys. Katong pag-abot na mo diri permiro ba kay ingnan mi nila nga kuan daw kaning ang Philippine gin daw putoy daw. Futoy nya usoy ana sila ba nya ang kanang futoy guys, futoy mao nay tambok kay tambok na siya nya ang kanang usoy kay hinay. So dito ko nakaingon ba nga mao ba kay tinuod man gyud pud ay kay diri day sa Japan no, kay ang mga tao diri kay daot kayo niwang kayo pero abtik kayo, healthy kay sila kay dili gani sila mo kuan kana ilang karne diri kaning karning baboy nila wala joy kuan walay panit ba kay grabe mo nag cholesterol ang panit. So kung mo adto ang supermarket kuan kaning makita nimo ang mga karning baboy nila wala na gikuhaan nag mga panit no. So ang nana sila ka health conscious nya ila sang medical diri guys kay masakit lang sila gamay labad lang ulo gamay hospital dayon no kay kuan pod kaning insured pod sila sa government. So libre na sila mo pa-check up. I mean gamay na ilang mabayaran kung magpa-check up sila. Among palibot diri sa mo ni among dining area, kitchen dining area sa nagkuan issue na siya. Issue means kauban or pariha or actually daghan jud na siya og meaning pud siya guys kay pwede man siya iipon idungan ni nana. So mao na siya ang issue. Kani day atong content diri guys sa Facebook kada adlaw ta mag kuan mag content og 3 words lang nga Japanese no. So naman tay mga viewers nga ganahan magkat-on og Nihongo Japanese language no. So at least naap mo'y makuha nga idea no. Basic lang nga Nihongo ang atong kuanan kaning tun-an praktisan kay syempre kung makabalo mo sa basic nga Japanese kung ano mo Japan so mabuhi na gid mo guys kay kasabot naman ka kung palit kag mga pagkaon or sa asa ka mo adto. So makabalo kag basic Japanese pwede mabuhi na jud ka diri. Lambi, kaya ko pamahaw. So ano ni siya guys kung ang verb sa kuan, ang verb sa kanang mukaon day ka tabiro no. Tabiro na siya. Ang Nihongo day ning kuan guys kaning mga utanon, mga gulay. Ang Nihongo ani kay yasai no. Yasai. So timan-ina nyo guys ha. Ang gulay o utanon yasai nya kung moingon sa kag mga pagkaon lain-lain nga mga pagkaon ang tawag sa dana niya kay tabimono. Tabimono mga pagkaon no. So mo na siya guys nana mo nakatunan duha. So kani unsa may Nihongo ani chopstick. So ang Nihongo aning chopstick kay hashi. Hashi nya daghan og meaning ang hashi guys kay kanang mga breeds hashi gyapoy tawag na ana. So depende sa sentence or unsay gisgutan nimo. So mahibaw-an nimo kay parinta nagkaon siya nya naghisgot siya hashi. So ang buot pasabot niya is chopstick. Nga kani unsa may Nihongo aning itlog. So Nihongo aning kuan guys itlog kay tamago no. Itlog di ba? So nana mo nakatunan ha. Libre ra makat-on diri sa atong kuan sa atong channel. Kung ganahan nyo nga makita ang ako ang mga video diri or vlog, so i-follow ko nyo diri sa Facebook or like mo sa akong video or comment mo kay at least kuan na to, matagaan na to og pagtagad ang inyong mga comment no. Lami kaya atong
pagkaon guys. Lami kayo ang itlog. Lami kay ang tamago. Tamago wa. Oishi des. Oishi. Lami. Ang kanang des kay polite form na siya. Mura siyang po sa Tagalog, no? So kanya tong gi butang diri guys kani litos na siya. Litos niya ang nihunggo aning litos kay kuan. Ang kaning nihunggo mong guys kay tulo ni siya ka klase na kanji, katakana og hiragana. Ang kaning katakana kay sa mga English nga word or lain kaning inistoryahan sa laing nasod, so pwede nila gamiton diri pero lahi na siya. Example litos, kani litos man siya. So ang inihunggo po ni kay ritasu mo na siya. So nana mo yung mga nakapuna no nga pipila ka words. Okay? So sa sunod na to nga mga video, kada video na adto may makatunan kay istoryahan nato kung unsay mga verb or mga noun aning adlaw-adlaw nato nga panginabuhi diri sa Japan. I hope na may nakatunan sa atong video karon guys nya. Ayaw mo kalimot og share, follow og pwede mo mag-subscribe pod sa atong YouTube channel by Max TV no. Kay maghimo pa ta og mga content nga mga yon ani lang. Actually daghan ta og content guys pero naka-decide ko nga kanina lang akong itudlo sa inyo ha kay dagang ganahan makat-on sa Japanese language. So kani ang akong itudlo sa inyo ang kanilang basic rapod nga akong nakatunan no. Ang nakatunan ako diri sa Japan ug nakatunan ako sa pag eskwela og Nihongo kay akong i-share sa inyo ha. So kita-kits ta sa sunod na to mga video.